Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuadidi ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang magahatod kaninyo sa atong pagmalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Nga igsoon ko na ni Kristo, adlaw karon nga Biyernes, ika-17 sa bulan sa Enero sa tuig 2025, January 17, 2025. Ug karong adlaw nga Biyernes, kapistahan karon ha sa parokya ni San Antonio Abad nga nahimutang diha sa Barangay Labu dinhi sa Dakbayan sa Osamis. Busa sa tanang parokyano nasakop sa parokya ni San Antonio Abad, maayong piyesta kaninyo karong adlaw. Viva San Antonio Abad. Ang ilang kasamtangan nga kuraparuko si Father Jestoni Gonzaga. Busa Father Jestoni Gonzaga, happy fiesta kanimo ug salamat kayo sa imuang pag-abi-abi kanamo, sa imong pagdawat kanamo sa tuwang gipagayon kaghapon nga Fiesta Mass, no? Concelebrated Fiesta Mass nga gipanguluhan sa atong talahuron nga Arsobispo si Archbishop Martin Sarmiento Humuadidi. Kaghapon daghan kayong mga kaparian ang nakigduyog sa mga parokyano sa Labo, inubanan usab sa ilang kuraparuko si Father Justin Gonzaga aron sa pagsaulog sa kapistahan sa ilaang patron. Busa sa tanang parokyano ni San Antonio Abad Parish ug sa ilang kuraparuko Father Justin Gonzaga, happy fiesta kinintanan. Salamat kayo sa inyong pag-abi-abi. Salamat kayo sa inyong mga pagkaon nga giandam alang kanamo. Nindot kayo, daghan kayong mga tao nga kanabitaw nag-andam, daghan kayong mga tao ang naningkamot aron nga mahimong magmalampuson ang atong gipahigayon nga fiesta kagahapon. Daghan usab mga kaparian apoy mga seminarista nga ning duyog pod sa ila ang kapistahan sa ilang patron. Usbon ko, Viva Señor San Antonio Abad. Nga igisung ko na ni Kristo nining adlaw nga Biyernes, ako usab nga pagtimbaya gayud sa atong mga suking di paminaw karon nga naminaw ana sa nagpanimalay bakaha, nagbiyahe ang uban nga nag-tune in sa atong GXDD sa FM 100.7 o niya sa atong AM 657 ug kanila karon nga naa silang balay nga naminaw samtang nagdigamon, namalansya, nang limpyo silang balay kani tanan maayong buntag. Kumusta man? Ako panghinaot nga namo sa maayong panglawas o niya nindot nga disposisyon aron nga sugdan nato ang kining adlaw nga Biyernes nga malipayon o kana bitaong hapsay ang atoang o kanang malinawon aron nga kining adlaw nga Biyernes gid mahimong magbubungahon karon. Ngigsuon ako sa mga pagtimbaya sa tanan gayud nga mga traffic enforcers nato nga kanang naring kamot nga maghihanta. Salamat kayo sa inyong sakripisyo, salamat kayo sa inyong pag-alagad, salamat usab sa inyo ang paggiya kanamong mga motorista aron nga kanang maanad nga mosunod gayud sa mga balaod ya sa balaod sa kaning trapiko aron nga may mong hapsay ang dagan sa to ang dakbayan sa Osamis City. Mga igsuon dining adlaw nga Biyernes, dili po nato di kalimtan nga karong adlaw birthday usab no sa ni Reverend Father Serminard Pangilinan. So karong adlaw ika-30 niya nga no 30 January kay natawo siya January 17, 1993. So karon ika-31 32 niya nga birthday. Busa kang Father Serminard Pangilinan. Father, happy birthday. Siya karon assign siya sa St. John Paul II College Seminary. Niya siya ang kasamtan ng Dean of Academics. Lumad nga taga Oroqueta City si Father Serminard. Niya batch po na ko ni siya sa Davao. Eskwela mi sa amo ang seminaryo sa Davao sa Theology sa St. Francis Xavier Regional Major Seminary sa Davao. Dungan mi og sulod niya. Dungan po niya og graduate dito sa Davao o niya. Dungan po mi nga gi-ordain sa pagkadiakono. Na-ordain mi sa pagkadiakono niya itong October 4 sa tuig 2021. Niya, ang ka-ordain namo atong pinalangga nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuadidi. O niya, pipila ka bulan ang ninglabay, gi-ordenahan mi pagkapari na ordain si Father Sermi dito sa parokya sa Holy Rosary
sa dakbayan sa Oroqueta niadtong February 24 sa tuig 2022. Unya 2 days after February 26 ako pod giordenhan sa pagkapari diya sa parokya ni Senyor San Mateo sa Aluran. Usbon ako Father Sir Minard Pangilinan, happy 32nd birthday kanimo. Ko panghinaot pads nga hatagan ka sa Ginoo sa maayong panglawas, piskay nga panglawas o kanang dugang pangkadasig sa pagpangalagad sa atong katawhan sa Dios ang simbahan. Ilabagid ang ato ang mga seminarista diha sa St. John Paul II College Seminary. Kung naamoy contact ni Father Seminar, naamoy cellphone number niya, or sa iyang messenger ba ka sa Facebook, ato siyang i-greet, no? Happy birthday, Father, ana. Kung naamoy gift nga mahatag, mas maayo para malipay po si Father Seminar Pangilinan. Although ang pinakadako nga gasa nga nga dawat, mao gid ang gasa sa kinabuhi. Pero kung natay gagmay gasa, maayo kayo, very good kina siya. So, usbon ako, Father Seminar Pangilinan, happy birthday kanimo. Mga igsuon, dinig adlaw nga Biyernes, ato nga ang atong ebanghelyo atong kutloon. Sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Hinayaon ikaw o Ginoo. Paglabay sa pipila ka adlaw, mipauli sa Jesus sa Capernaum o gidungog nga siya diha na sa ila. Busa nanugok ang daghang kaayong mga tawo ug tungod niini wala nay luna sa balay nga ilang kasudlan. Bisan gani diha duol sa pultahan. Samtang si Jesus nagwali sa maayong balita, may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan og 4 ka tawo. Tungod sa kadaghan sa mga tawo, wala sila makaduol kang Jesus. Busa giukab nila ang usa ka bahin sa atop sa tungod gayud ni Jesus ug ilang gituntun ang paralitiko nga naghigda sa iya ang higdaanan. Nakita ni Jesus nga dako kayo ang ilang pagtuo kaniya. Busa miingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga sala." May pila ka mga magtutulo sa balaod nga naglingkod digto og nakaingon sa ilang kaugalingon. Nganong nangahas man siya pagpasipala sa Dios, walay tawo nga makapasaylog sala kundi ang Dios lamang. Apan nasabot dayon na Jesus ang ilang gihunahuna, busa miingon siya kanila, "Nganong naghunahuna man kamo sa ingon, hain may masayon? Ang pag-ingon ba ngadto sa paralitiko, ang imong mga sala gipasaylo na, o ang pag-ingon, bangon, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw? Karon, ipaila ko kaninyo nga ang anak sa tawo adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sala." Busa miingon siya sa paralitiko, "Bangon, dad-a ang imong gihigdaan ug pauli sa inyo." Samtang nagtan-aw silang tanan, mibangon ang paralitiko, gialsa niya ang iyang gihigdaan ug midali paglakaw. Hilabihan ang katingala sa mga tawo ug gidayeg nila ang Dios. Sila miingon, "Sukad masukad, karon pa kita makakitag hitabo nga sama niini." Mga igsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ko ikaw o Kristo. Mga igsuon mo nako ha, nga atong ebanghelyo karon atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 2 nya bersikulo 1 hangtod sa 12. Din atong dungog nga ana ay paralitiko nga giayon ni Jesus. Paralitiko dili kalakaw, dili na sa kaliho kay paralyzed na siya, pero sa dihang siya gidala sa iyang mga amigo 4 ka buo paduol kang Jesus. Gani ana ay gidescribe kayo sa ebanghelyo nga lisod kaayo. Pag-adto kang Jesus nga numan kay puno na ang balay ug ang pultahan wala na usab space para makasulod ang tawo. Busa ang gibuhat sa mga kaning higala sa paralitiko, nagbuho sila og bahin sa atop kung asa tungod sa Jesus ug dito nila gitunol ang maong masakiton, ang maong paralitiko ug diha giayo siya ni Jesus. Unya ang pag-ayon ni Jesus mao gayud dinhi gidescribe sa ebanghelyo ang sala, no? Gipasaylo ang iyang sala ug sa diha naayo. Niini nakadungog ang mga tao to, ang mga kaning Pariseyo. Kadaghanan sa mga tao nakadungog ug natingala sila na iskandalo tungod kay ang naay makapasaylog sala ang Dios raman. Pero gustong ipakita ni Jesus na siya anak sa tao, nga siya Dios. Busa siya ana ay gahom nga makapasaylo og sala kay siya Dios man. Mga igsoon ni nga atong ebanghelyo karon, indot kayo nga mga ubang detalye atong lantawon ug atong pamalandungan. Makatandog kayo sa atong ebanghelyo kani bitawng hulagway nga gidescribe dinhi sa atong ebanghelista nga si Marcos nga lisod kayo ang pagduol kang Hesus. Pero ang mga amigo sa paralitiko nangitag pamaagi.
Nagbuho sila sa atop kung asa tungod si Jesus, dito nila gitunol ang paralitiko, ang ilang higala. Gani, giayo man Jesus ang paralitiko, dili tungod sa pagtuo sa paralitiko, which of course makaingon ta nga ana ay pagtuo ang maong paralitiko na sa pagtuo nga ayuhan sa Jesus. Pero ang gi-describe sa ebanghelyo mao nga ang nakita ni Jesus ang pagtuo sa mga higala nga nagdala sa maong paralitiko. Busa iyang giayo ang maong paralitiko. Mga igsuon, kining hulagway nagpakita gid kanato ning nindot kay nga kamatuoran. Nakita di ay nga nagtuo, wala ta nag-inusara. Mo day bay giingon ni Pope Benedict XVI. Ingon siya nga, those who believe are never alone. Kato kunong mga tawo nga nagtuo, katong mga tawo nga ana ay pagtuo. Wala nag-inusara. Ngano man, tungod kay kung ikaw ana ay pagtuo, sigurado mo gid kaayo nga naay tawo nga motabang kanimo. Kinsa man sila nga mga tawo nga motabang kanimo? Kana pong mga tawo nga ana usab pagtuo. Sundot mga igsuon, kung nandungan nato, ang tawo nga ana ay dakong pagtuo sa Dios, wala nag-inusara. Those who believe, those who have faith in God, are never alone. Ngano? Tungod kay ang iya ang kauban ang mga magtuo-tuo usab. Bawi lang sa tuwa bitawng krido sa pagtuo, atong ipadayag, atong i-profess, no? We believe bagina siya. Unya kita usab simbahan diya sa bunyag nahisakop ta sa usa ka komunidad nga mao ang simbahan. But pasabot wala ta ginusara. Natay mga igsuon diya sa pagtuo. Kung nanganindot kayo nga ato bitong i-appreciate ang atong pagtuo bitaw. Andong dili na to basta-basta na atong pagtuo ba? Kadtong magpasalamat ta nining maong pagtuo nga atong nadawat. Magpasalamat ta nining gasa sa pagtuo nga atong nadawat diya sa bunyag. Ikaw nga naminaw nako karon. Ako po usab nga nagstorya karon. Naabatay gratitude niining maong pagtuo. Kada bang makaingon ta diya sa itong mga pag-ampo baka nga Lord, salamat kayo nining gasa sa pagtuo nga ako nadawat. Kay gumika niini Lord, wala gyud ko nag-inusar. Igsuunindot kaayo. Those who believe are never alone. Busa sa panahon nga nabati nimo nga nag-inusar ka, busa sa panahon nga nabati nimo nga murag wala kay higala, busa sa mga panahon nga gibati nato nga murag ako ra man isa, I am alone. Sa mga panahon bitaw nga murag bukat na kayo ang mga suliran sa kinabuhi, nya ako ang nabati nga ako ra usa. Dili nato hunaon-naon nga nag-inusara ta ha. Ngano man, because those who believe are never alone. Naatay mga tao nga motabang kanato nga instrumento ang Dios nga ipadala sa atong kinabuhi kung kita naglisod-lisod tungod kay naamantay pagtuo. So sama sa paralitiko, siya naayo, sama sa giingon, posible kayo nga naa siya pagtuo. Pero ang describe sa ebanghelyo ang nga sa dihang nakakita si Jesus sa pagtuo sa mga higala sa paralitiko, giayo siya. Sa atong mga suliran karon sa kinabuhi, bugat man kaayo o dili kayo bugat, sa mga problema nga atong gisagubang, sa mga stress, sa mga depression nga atong gibati karon, di ato kalimtan nga wala gid ta nag-inusar. Ang Dios dili ibuta sa atong mga kahimtang. Mupadala gid ang Dios og mga tawo, instrumento, mga higala aron motabang kanato. Well, of course, dili sa ato ang standard sa panahon, kundi always in God's time, kairos, muna panahon sa Dios. Dili man sa kronos, kairos magud ang panahon sa Dios. Busa mo salig ta, atong ipalaw pagud ang atong pagtuo. Ug magpasalamat pa ni maong gasa sa pagtuo. Why? Because those who believe are never alone. Lain pa nga bahin mga igsuon. Kini usab nga realidad nga kada bitong ang mga nagtuo wala na ginusara, those who believe are never alone. Naghagit usab kanato nga mahimo tang unsa man tinuod usab nga higala. Ang mga higala sa paralitiko, ning tabang sila sa maong paralitiko, wala sila nag-expect nga tabangan po sila sa maong paralitiko. Gani, ning tabang sila sa higala nga paralitiko. What for, di ba? Unya, di ba, gi-describe pa sa ebanghelyo nga lisod kay pagduol kang Hesus. Unya, bugat ang ilang higala, ilang gidayungan. Unya, nagbuho sila ug
kabahin sa atop adisir kung asa natungod sa Hesus. So naghago sila, ning tabang sila. In short, nahimo gid silang tinuod nga higala ngadto sa ila ang higala nga paralitiko. Ning tabang sila sa panahon nga naglisod-lisod ang ilang higala. Wala nila biyai ang ilang higala nga na-paralyze. Ila ang gidala ngadto kang Hesus aron nga ayuhon ni Hesus. Nindot kayo. Mutana sa atong gaglong. Nahimo ba kong tinuod nga higala? Nahimo ba kong tinuod nga higala sa akong mga higala? Karabang sa panahon ba silang kalisod, wala ko nawala? Nabay nindot kayo nga ako bitong nabasahan. Anak ko na dito sa akong nabasahan nga. True friends will not make your problem disappear. Usbon ako, ingon ko no diha sa akong nabasa nga, true friends will not make your problem disappear, but they are the ones who will not disappear when you face problems. Usbon ako, true friends will not make your problem disappear, but they will not disappear if you face problems. Ang mga tinuod ko ng mga higala, dili necessarily nga ilang walaon ang imong problema. Di man necessary nga walaon sa imong problema. Although matabang sila. Pero wala na pasabot nga walaon sa imong higala ang imong problema kay true friends sila, dili. Pero sila ang mga tao nga dili mawala kung anaa kay problema. Na misuon, let us be true friends sa ato ang mga higala. Kung ikaw, ako, sa atong kinabuhi, wala tayo higala. Atong paglandungan, kung wala tayo higala, pait kayo. Kung wala bita tayo matawag na tuwing nga higala, pait kayo. Basin di ay, dili pud ta, kanabitawang, dili pud ta tinuod nga amigo sa atong mga higala. Kung sa imong kinabuhi, kung sa atong kinabuhi, wala tayo higala, basin di ay, dili pud ko tinuod nga higala. Kung wala ko higala, basin ako mismo, dili ko tinuod nga higala sa ako ang mga higala. Nindot kayo katong kuhaan o panig-ingnan ang higala sa paralitiko. Bisag nagkalisod-lisod ang ilang amigo, wala nila biyai. Bisan og ang ilang amigo, wala ikabalos kanila kay paralitiko gud, pero wala nila biyai. Ila ang gitabangan, gidala kang Hesus, ila ang gi-overcome ang kalisod, ug humika ni ini, nakita ang Hesus ang ilang pagpaningkamot, ug giayo ang ilang higala. Pangigsuon, importante kayo nga sa atong kinabuhi, na atay mga higala. Importante kayo sa atong kinabuhi nga kita usab mahimong tinuod nga higala. Nya nindot kayo ang gingon buto ni Hesus diya sa Ebanghelyo ni San Juan. Ingon siya nga ang tinuod ang higala daw kana bitong andam nga mo offer sa ila ang kinabuhi alang kanimo. Amo nang gibuhat sa mga higala sa paralitiko. Andam sila nga i-sacrifice ang ilang kinabuhi aron lang maayo ang ilang higala. Hindot kini mga igsuon. Usbon ako, ang pangutana unta no, do we have friends? Dili nindot nga mangutana ta, do we have friends? Pero ang mas profound nga pangutana, ang mas nindot nga pangutana, dili ka nang do we have friends, but am I a true friend? Am I a true friend? Ngayon soon, din nila kukutob sa akong pagpamalandong. Dua ka punto akong gipaambit. Una, atong i-appreciate nato ang gasa sa pagtuo. Kay kini nagpakita ka nato nga sila nga nagtuo, wala naginasara. Those who believe are never alone. Ikaduha, let us be true friends to our friends. Nga dili ta mawala panahon nga kung sila ana ay problema. Kung sila anaas kalipay, di ta mawala. Kung sila ana ay problema, dili po ta mawala. Am I a friend? Are you a true friend? Are we true friends? Kana mga igsuon. Dili ito kalimtan nga ang pulong sa Dios, tugi paningkamutan nga paminagon, dalon sa pag-ampo, pamalandungan, ug paningkamutan nga puy-an sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo, kanilang kamot nga magpuyo sa mga pulong na Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbunga, siya mohatag og maayong bunga. Nga igsoon ugma na usab
kita magkita-kita ni nato ang tulumanon ang pagmamalandong sa ebanghelyo sa ato ang radyo sa kahanginan ang radyo sa simbahan, ang pulpito sa kahanginan ng JXDD. So dili pa nako ihatag ang final blessing, ako day nga pagpasalamat usab no sa tanan ginato nga mga teachers, labi ang mga teachers nga sakop sa Archdiocesan Commission on Education. Nanuman kay nagpahigayon ta karon og kanabitang research nga ang nangulog niini mao ang CBCP UST research team. Nag-conduct sila og research about sa current status sa tuang Philippine Catholic Church in the light and shadows sa katibetang communion, participation, and mission sa synodality. Unya nga tuang mga nag-conduct sa research din sa tuang archdiocese para sa diocesan level, mao man ato mga teachers sa mga members sa Archdiocesan Commission on Education. So sa dako akong pagpasalamat kanila, although wala pa gyud na humano, daghan pang data nga kulang, pero nagpasalamat ko sa ilang kahago nga taliwala sa kabisi naningkamot pod sila. Munang salamat kayo ha mga teachers sa Archdiocesan Commission on Education. Napatay kulang taas-taas pa tawag trabahoon munang uban sa pagpasalamat mao pod ang paghangyo nga ato nang i-pass na i-upload ang mga kanang data aron nga kana pong naapoy record nga mahatag ang atong Archdiocese sa CBCP UST research team. So kana ACE teachers, salamat kayo pinanguluhan sa ato ang ACE nga superintendent si ato ang kalahuron nga Arsobispo si Archbishop Martin Sarmiento Kamawadidi ug sa supervisor usab sa ACE si Dr. Rosa Lantaka. Kanilang tanan, salamat kaayo. Ngaigsuon uban sa pangiliya sa atong mahal nga inahan nga gisangpit natong misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Dios unta magapanalangin kanino kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping ug ki Dios les siempre bendiga.